Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Agilis. Basit! Hungog nga agwa! Gipakusog maayo ang uwan o gipa-ice pag yun ang sa akong tungod. May dalang gali ka nakasud kong dali din ay sa langob. Nawawa na ang kabugnaw sa kong lawas. Murag wa na iuwan. Ablihan ko ang putahan ni ining langop. Busit! Busit! Napulos ay sa nga kong agianan! Asa ka, Julia? Ang hungog nag-atang di ay karon ka! Dili! Ang gibog akong ayos! Natunaw! Ang dagat ka doon sa langop! Kalit na binihok! Binag ko ang baod! Una pa ingon sa kunin mo tanan ang kong baod! Sige ba? Dili! Ibanlas ka ng hugog! Dili! To ana! Nabanlas na si Agwa! Karon, pahimuslan ko ang higayon. Kinahanglang makahimo kong kadaot karong gabi una. Aron dili masuko ka na ako ang akong agahon. Husto, aron dili makailan ako si Agwa. Usbon ko ang akong pamayhon. Gamiton ko ang mga panagway nga dili mahimong kadudahan. Doon lang ko sa baybayon! Diyos ko! Ayaw huta akong kusog! Pabuta ko sa baybayon! Alas 12 na sa tungang gabi. Nagduka naman ko eh. Pero dili maayo nga matog ko. Kaya basig matinood ang giingon nila ni Cherry nga mahimong tiyanak ang bata ni Sandra. Sandra, ang imong cellphone. Pasagdilan ka na kaya, Nazel. Naibaw ko si Divino na Basig nangita ninyo. Tubaga lang. dili ko. Dili ko gusto nga maibaw sa ni ako dinhi. Og palihog lang, i-off na. Sige, ikaw ang masunod. Duka naman, uy. Ayan, Nazel, katug na. Pasagdilan mi diri. Sandra. Mahigda ako. Nagtuo siyang nagduka na ko. Pero dili. Panitaan ko sila. Magpakaaroon ingnon kong natuhog na. Oh, baby! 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 Ibutang ko, Mami. Asa ka man? Ayaw ka kawas! Pasakti ko. Kinuo ko. Anak! Anak, asa man ka? Mabalik ra ko. Anak! Tinuod ko di ay. Lia, Nazel, wa ka di matog? Sandra, giunsa mo man pagkunauna. Imo ming ipapatay sa imong anak? Dili kriminal ang akong anak. Unsay dili? Ingon ang siya, ana. Dali makalakaw og makatabi. Pero dili siya ungo. Dili siya kriminal. Nakasabot ko sa imong gipati kay inahan ka. Pero in town, nasayop ka sa imong pagtuo. Usa ka tiyanak ang imong anak ang gibanduan sa kahom ni Doria. Hasta ka ba, Lia, Nazel, mo tuon nila? Abi ko magsuod ta. Nganong wa ka na may salig na ako. Dili ko ingon anak ka salbahis nga ilawg ka na ko sa kadaot.
Usa man din ang imong gibuhat karon, Sandra. Wa pa di ay ko nimo ipaduol sa kakuyaw. Wa kay labti sa akong anak. Wa pa sa pagkakaroon. O sige. Manaog na lang mi. Manaog mi aron way lalis. Tungang gabi pa, Sandra. Kung gusto ka, ugma na lang sa buntag. Karon na. Midangop ko nimo nga amiga ta. Dili kay wa ko'y kasakan. Gawas pasad, maka-afford ko bayad og hotel. Sandra, Hilom na! ang bata, Imong giaway ang ako, mami! Baby, Imong giaway ang ako, mami! Mamatay ka! ayaw! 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 Ayaw ko Baby, gali, mami! baby, ayaw! Badsyo ko rin ang away nimo! Wa ko niya awaya, baby! Ayaw pa makat! Ikaw! Baby! Baby! Uy, siya! Pinay Hollywood lang angin ni mo! Ma! Gusto na! Gusto na! Gusto na? Kini ba? Gusto na! Baby! Pasensya ka natin, Sandra. Iya, magong ipatay si Noy Miroy. nausa si Noy Miroy, Jarek! Gipatayan ng tiyanak. Ikaw, Ate Sandra. Laban ka man sa mong anak. Nagkasabot mi anak, kay inahan man ka. Pero kami, imo lang pasagdan, nga biktimahon niya. Ako'y mo patayan ang anak nimo. Sa dili pa siya makapanghilabot na mo ni Ate Lanacil. Ihurot ko ning Hollywood sa iyang lawas. Basta na! Basta na! Jarek! Jarek, kita na lang mamaya din eh! Ayaw! Ayaw ako na! Huwag akong dadoon ang akong anak! Baby! Dali! Dali, baby! Huwag pasensya na mo! Ingon lang anak, pasensya. Bisan og nakapatay na siya. Unsay isa ni Noy Miroy, nganong iya mang gipatay. Ipalayo na imong anak mintas nakapugong pa ko sa akong kaugalingon. Ari na, mi! Anak! Anak, dali! Jarek! Baby! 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 Unsay dahitabo ni Ay! Oh! Iro! Iro, misulti ka! Madam Gloria ni Dim. Di ako sa lawas ining iro. Unsa? Ibutang siya sa yuta. Sige na. Oh! Niya! Ibutang ko na siya! Tutuki kun unsaon ko siya, Sandra. Imong kitilaan ang mga paso ni baby. Madam, Karong taod-taon, maayo na siya. Naasan, wa na ang iyang mga paso. baby! Baby! Dali! Dali ko gusto ni Mommy! Dali! Salamat! Dali ha? Sandra! Oh. Ay! Daan pagungan niya, araw mo din ni Paingon. Lena mo, tanam mo, mamaulit asa ako. Kung tada ang bata. Dali! Tanawa! Tanawa, Divino! Nalipay siya! Uy, tada. Yun na. Kagkinsa man ng iro. Ampot! Miduol naman na siya! May gani kayo mo paaga. Dali lang sa kaila, Sandra. Dali na mo. Sige na, kay hapit na mabuntag. Ayo kay diha ka, Sir Divino. Uy, Aron may bao ka. Sultian di ka nga. Jerry! Uy! Shit! Lo, di kunis-kunis si Jerry! Buwag iwagap! Jerry, dali Jerry! Dadun ka sa ospital aron madapatan kag tambal! Kanang anti-rabies! Dali na! Uy! Hala! Nakuyapan si Jerry! O sinita po! Liancel? Nausap na si Jarek! Mauna mi sa sakinan, Divino! Jarek! Jarek, kinuha ko! Nga nung nakadugo mo na siya! Kiusa ninyo siya! Dadun ta siya sa ospital. Sibog Liancel kay ako siya kalsahon. Nausa na siya!
Kung gusto kang muban, sakay! Sakay na guna! Pagdali! Aron imong paon na nun si Jeric sa imong paa! Sige na! Ako, Jeric! Jeric! Jeric, tumag ako! Sa baa, uy, natuloy ang bata. Ang imong anak na sabang nakaingon ini mga sama ni Jeric! Ayaw pa masangil, ha? Nangutan na lang ko! Iro ang nakaingon niya na, Linasel. Iro, kang kinsang iro! Ambot kang kinsa to. Sir Divino, sinimero ito aron sa bahay. Patay na. Unsa? Gipatay siya sa imong anak. Buntag. Bisidlag lang ito. Nanatingin si Doria siya nangop. Nakatugin ako maayo na. Oh. Uy. Masa man ang nasunahan? Tao. Babae. Nagkuog sa bus. Dagsa. Miss? Miss? Oh. Si Linasel kini. Linasel! Gati man na sa doktor si Jeric. Ato na, uban handa ka. Malawag tag taga punerarya nga makatiman sa patayng lawas ni Noy Miroy. Salamat, sir. Ay, Linasel. Ako na'y mangayog pasaylo sa gibuhat sa mga amiga di animo. Asa naman sila? Doon na sa kondo, akong gyatod. Problema ko karon ang bata, Linasel. Nakasabot ko ninyo. Mga ginikanan gud mo. Pero, daghan ang kadaot nga mamugna. Niya nang tiyanak. Kung inyo siyang pagkaon. Nakadawat na ko. Apan si Sandra lang ang wa pa makadawat. Oy, tana, aron matimanta ang patayng lawas ni Noy Miroy. Nga nang naabot ka man din eh. Kang kisa man yung payag dool sa baybayon. Sa akong kaila. Gusto di ay tuod. Sorry ha. Giapas na ka hangtod nga. Hapit na hinuon ko maimpas sa usog kaayong bawad. Ay, katugon kaayo ko. Nga nang kipasagdan ka man ni Jerry ka maapas ako. Iya man unta kong ubanan pero wa may kauban si Numeroy. Dili man papiya. Agwa, kung mahimo unta, ibalik mo ang imong kaugalingon sa pagkaakilis para dili magduda nato ang tag-iya ining payag. Abi pa lang, nagkuinsa ta din eh. Sige. Aquiles! Si Aquiles ako, ati. Sige, na ako'y pandiha para sa bata nga sama nimo. Kan anak kay matuog una ko, ha, Aquiles? Asa man ang... kining bulsita? Mo ni ang pan? Di. Lamia. Sige. Hutda pagkaon, Aquiles. Lami. Hutda. Tubig! Muso ka ka, Aquiles? Nasukaon ko! Dire sa balde. Nasud ko na sa bikaw sa laang. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!